Niya! Ako ang kutsilyo! Ayaw ka na buhat na! Bang! Patsyunti ka! Ay, kinako! Ayaw ka Ano yan? Patsyunti ka! Magkuha ko kutsilyo! Basta nang buhat mo! Ayaw ka na buhat na, Romel! Patsyunti ka! Ayaw! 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 Hoy! Ay, lalaw! Atik kita! Ate na kayo daw. Atik mo doon, Marok kayo mo! Maningil dyan, ibig kong tanong! Kamu no kasi! No. Toy! Toy! Namin kibuhat na iba! Ikaw mo nag-away ang tao dire! Magsige mo paningil! Nag-away magpamilya diri! Bang! Hoy, Romel! Hoy! Bango na diha! Unsa ng orasa! Udto ng dako! Na nakahuman ako sa kong panglaba! Ikaw! Bango na diha kay mag-email! Kadlaw dako mahuman! Pagdali na diha, Romel! Sus! Oh, unsa man imo? May tipuwa! Oh, nga! Bango na diha! Sus! Unsa man nalang kaugmao na to, Romel! May padyad wala! Dala ko ni Kuyog ni mo! Tingnan mo tako sa kumang ginikanan! Nga dili ikaw ang lalaki na para na ako! Itanawan kinabuhi ngayon mo gihatag na ako! Agtong dako na! Sige pa kagay! Kailan ko na kaguhan eh! Basaba, di ka. Paano may natipang May tipuwa, Tang Jis! Tang Jis! Tang Jis! Pagdali na diha! Nato dito! Napay mong anak! Hurot na sa tangyang S27! Sus! Tangga na lang si Manda na magpalit na pa-aircon ni mo kusog kaayo! Lutasan na nasa gatas. Inunsan man taon. Sige po magpapainom na gatas. Ay, nalipong na dyan ko dire. Grabe. Ay, Kasi ikaw nga ang tabi. Gutom kayo. sige na, Romel. Sige na. Sige, Gotom! Walay koan! Walay pagkaon dire. Walay kwarta. Sarap. Hindi ito mga ano ni. Sige lang tinutok kayo ni. Ano na ako man yung ipakutan na? Ikaw ang lalaki! Papay, di mo maglihok na. Di mo manabaw. Okay, Romel, kung lihok lang nga na, manana ko sa kung mga kuanay na narasang laing bulingon! Ay, wilak na natin kuan. Emotional damage! Sige na dito! Sige lang tagpalami, animal! Ano sa natin? Ano ba? Ano ba? Ayo. Sir! Ano si sir? Kagahapon, dire ka. Nanabog ko, tapos ko nanabog ka dire, nanabog ko ron. Kagahapon mo kabayad ko mo, maningil ko, inyong baro ng 450. Wala to gahapon kay, okay to, ang gahapon ang karon. 450, ay yung adlaw, kay yung giot na bed, sige doon, ama man mo. Sir. Ha? Punya ugawis, may labot na ko, ako maningil naman ko. Utang man utang. Lagi sir. Utang lagi Oh. sila ako, mama. Ako pa pala, away man. Di lagi po, hindi kay utang man eh. Mga nangabera, ginin yun ang iyong utang. No. Bahala pag-awis na diya, basta ako, maningil ko sa inyong one. No. Okay ito, balik ka. Kay, para sini ba ko, yung utang, para sini kwenta, tapos karon. Inawa mi diri. Nang dakong tiyan. Gani, inang wata diri. Papa. No. Away ya mama. Away ya papa. Away. Nakaningin. Sige. Kung sa mga away. Away. Oh, away. Hindi ko mag-away ni mo papa, oy. Pinangka na ako bisag ing ana na siya. Away. Di ta makakuha ng away tang Acting. acting naman. Ato ulakaw. Sige, kawat sa dito kay mag-away ni. No. Telepon sa primo kanta ko! Wala ko ba mo? Sabog kay ko! Ayaw ko
perempuan. Oh, gano'n kaya na naman buka? Ako mama, ako papa. Nagaway. Ano naman na? Nagaway lagi si. Wag ko lang ba ilang awal lagi nila? Ano ba kailangan mag-aabi? Ang buta meron nyo. Inyong utang ko, 250 na. Wala kasi. Away ako mama, wala na. Una ko sa mo nun. Emotional damage. Wag ko lang buta na. Wag ko lang buta na inyong awal nyo. Basta meron ko ang kuwan o inyong utang. Una. Paano mo dong? Nagahina na po. Pagkuha sa baga. Maningil po ko. Maningil baga? Oo. Gaya nila ko din maningil rin. Yang utang ko, 250. Oh. Karon gagawin na, gisuo sa pag-abot din. Nagawa sa hilak. What? Ito. Stung! Dong! Stung! Paano mo dong? Mama, ano mo dong? Matay. Ano ba? Dini maayo. Ano ba? Lugi tadi, lugi ta. Ano ba? Pag-abuti mo. Pag-abot, malinawon pa. Oh. Pagbalik sa iyang anak, naghilak na, awal dulo. Wow! Pila yung utang yung? Nagkamera man. Pila? Kasi kumira man. 5,000? Oo, linood man sila. Ang iyang adlaw? Dili, ayaw ta si Kubil. Pila yung adlaw niya? Sa Squinta, adlaw. Pila? Si Squinta. Ako, madako-dako ako. Ano yan? 450. Ha? Ang utang. Kasi utang niya. Katong dako kay nagwag, katong dako kay na. Katong hiyanan ko gaso. Sabo ba? Patsutin ka! Ano? May kusilyo! Ayaw! Ayaw! Patsutin ka! Ayaw! Yeah! Ayaw! Ayaw! Ayaw mo naman. Doon ako ba't ate kilabat? Duda ko kay na. Gagain na ha, gagain na. Pag-abuti mo. Pag-abot na, kuwapot maginap. Gila, ang ingon ni yung anak ka nag-away daw. Away. Mo nila Doon modus. ako. Ato ko yun. Mo nila modus sila basta pag nandiyan maningil. Maningil. Ato ko yung balik. What? Niya! Makuha ko kutsilyo! Ayaw ka na bata! Patsunti ka! Ano ba balaway ka na ko? Ayaw ka na Ano yan? bata! Patsun na gyuti ka! Makuha ko kutsilyo! Basta na magkahati mo! Ayaw! Ayaw ka na bata, Romel! Patsunti ka! Ayaw! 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 Oh! Oy! Ano lang atek kita? Ate na sa inyo daw. Atek mo doon ha? Maroke mo! Sakpan naman. Maningil ka na may kutang no! Kamuno! No. Toy, namin kibuhat! Ikaw mo nag-away ang tao dire, sige mo paningil. Away, magpamilya diri! Bahay mo bahay mo utang! Si Bayan! Bahay mo utang! Hiya ko yung portahan nyo! Gara, kibutan. Hindi nyo kamuhawa diri! Bang! BTB, Cebu, break it down.